Everyone, good morning, good afternoon, good evening. So, for today's video, magluto na punta. Mura kinabuhi sa kusinira guys, no? Magluto kada adlaw. So, nakapalit ko gahapon og kuan guys, batong. Okay, batong guys. Tag-as guys siya. Daghan ba gyud ang yang isa kabangan guys. For only 20 pesos ra gyud ni siya. Ako magsuki good. Nagdan ra ko na yan diri. So, daghan kayo guys. Yang 20 pesos. Makasave-save kita. So, ako ni siyang lamugan o karning baboy. Nga naa siya tambok-tambok. So, kuan ni siya. Adobong kangkong with karning baboy. So, ako na ni siyang hiwaon guys. So, nag-prepare sad ko og naghiwa ko karning baboy para ako isagol ano. So, ako na din siya lutuon karon guys. So, ilunod na ako ang karning baboy. Atong gisahan. So, ato siya timplahan, no? Butangan nato siya o sin. Then, magsasarap.